makalimot. Butari ko niya, ibalik ko niya sa barangay. Kidaghan kay kung dahil mo sa barangay ha. Ayaw makalimot. Ayaw makalimot. Ibalik ko sa barangay. Ako dyan, butahin ninyo. Ako dyan, pilihan ninyo. Ayaw na sila butahin uban diha. Kay wag yan po na sila. Wilga! Wilga kami! Dili ka daog! Dili ka daog! Wilga! Wilga! Wilga kami! Dili ka daog! Ha? Nano mo balik lagi ka nga wala makinahimos barangay? Nano bot mo dyan ka? Nano di ba may magbot? Di ba ka mga hatag? May na-appear sa purpose! Wala kayo may malis na sa tupad! Ito si Danas lang yung bay! Yung motor! Yung balay nyo si Danas! Huwag niyo may mga buta! Huwag niyo mga buta! Ay na kayo marunay ka! Wala pa tayo! Huwag mo hilda-hilda naman na bunga mo! Wilga! Wilga! Wilga kami! Wilga! Wilga! Wilga kami! Ngayong hapon sa inyong tanan, di balik ko niyo sa barangay ha. Ako butarigid ko ninyo, ayaw jud ko ninyo kalimti. Balikid ko niyo sa barangay. Kaya kanang uban, ayaw na ibalik, ako na lang. Kay daghan mo ko gahimo sa barangay. Oh, sige ha, salamat daan. Wilga! Wilga! Wilga ako! Wilga! Wilga! Nag-wilga! Solo flight na wilga! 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 Nabukan ka naman siguro kung Bahala ka niya! susunuran. Ikaw mo'y nabuha kay ganong kadagan-dagan kag balik! Ano nabukan ka na ba? Ay! Pagbuot! Ay nalagi! Sinasa pa kayo, wala ka na magkikusugan na. Hindi mo magkikusugan na. Magkikusugan na akong lagat pa. Nabukan ka. Wilga! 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 Ayaw na magpangumpanya ba? Ayaw na magpangumpanya! Oy, ayaw gid ko taon ninyo limpia. Balik gid ko ninyo sa barangay. Ayaw na magtuwa na ilang mga pasalig-pasalig dia. Kawa gid nay. Ayo, wag gid na hinungdan. Ako tuo mo sa ako. Kay kapilala ko na naman. Hoy, nakaunsa mo. Kaya na namin kuya. Ayaw lang rin! Hindi kami makadaog! Ayaw si kumpanya! Kita pangurakot ka! Kurakot ka! Putputon ka! Ayaw!